Mga ka-PC, Master, tama og siguruhan nyo kagalingon nga okay na mo kay kini ato ang kakita karon. Hari sa mga pirata, si Kapitan Jack Sparrow. Kinahanglan nga iandam yung mga armas kay wa ta kabalo kung unsay posible mahitabo. Okay, mga ka-PC. Let's go. Be like, Yes, Master. Yeah. My life be like, yeah. Para dito mas grande. My life be like, yeah. My life be like, times like these that make me say, my life be like, different breadcrumbs organized. Siguro duha nga nakadala kong ice. Kung nakadala kong pasto. Pagdalo mo, listo. Sabay ta maabot. Kining balaya ni. Nasayod ko nga kining balaya ni. Wa ko nasayod sa tagyan ni. Bantaya na dia. Bantaya. Kasi stay panta dire. Mga ka-PC. Tanawan niyo ng balaya. Rolling down the hills 'cause life's a hassle. Sanay ko karon. Balik, tungkol, pinungkulay. Ako to pinungkulay. Pinungkulay itong pangitaron. Laban yung ulog, laban. Nasayod ba mo kinsay nag-construct ni? Master, ang nag-construct ani Gmail Builders. Gmail Builders. Ang presidente ani si Engineer Distoni Masyon Lumanog. Wala ko makailan ng tawhana, pero gusto na ko na akong mamit ng tawhana kay magpagtukod ko og condominium sa bukid na to dito sa Balok. Nagkabalangad ka na. Amigo kayo na kunan. Dinira. Bueno, Gmail Builders and Construction Supply. Nakita na ko kanindot yang gimo. So, gusto na ko nga makita na ko ng tawana. Kinahanglan nga humanta sa kontraksyon rin ni Jack Sparrow. Inyong pangitaon ng tawana, gusto na ko maistorya na kay magpa-construct og condominium sa atong bukid sa Balok. Ha, wala yung problema na, Master. Tumatik, Regrado, basta ikaw. Ang mga trabahante ani konstruksyon nga Gmail Builders, mga amigo kay nako. Sige. Ikan sa ilahang foreman, leadman. Labi na yun ang engineer, si Gistone Lumanog. Okay. Mga tari, focus na sa tuang padayon sa tuang tansa karon. Uwi na nato na isgutan ang mga butanga. Sama na, Master, okay? Okay lang. Mga ka-PC, Wambak ko. Let's go. I believe there's a bride that's stunning, and I believe in the kingdom coming. I believe if you seek the Okay, mga truth, you ka-PC. don't need to look far, 'cause it's gonna find you. Nana silang Kapitan Jack Sparrow. Panganda mo. Pas ka pagkaliganan ra pagkay nila. I can't believe that Let's I'm go. here again. Welcome, Master PC. May kini abot ka. Dawata kini ako ang welcome nimo. Salamat sa Kapitan Sparrow. Salamat sa imo ang pag-abot. Kapitan Jack Sparrow ug sa imong mga kaubanan. Gastang pagka arang pagkaninduta sa mga lawas. Nakahubo tanan. Ug dapat ana gihubo na sa nang shirt. Sunod na ako, Master PC, dito sa kong hideout. Dito na to atong istoryahan atong transaksyon. Okay, mga ka-PC, let's go. Andama ang mga tanduay. Harap kaliwa! My life be like, Okay, mga ka-PC. Sobra ko. Bandita! Left, right, left, right, left, right, left, right. Mga ka-PC, ipagawas ang tanduay ug ang ice hasta ang baso. Tara, Master. Master, Yeah. andam na idaan. Kapitan Jack Sparrow. Ang ato ang pagasabutan karon. Sumala sa ato ang napagkasunduan. Wa kining iryahan dinhi. Imuha ka na ang dagat tanan. O kining mga kayutaan, parte nga kayutaan, ako kini. Dili ka na mahimo, Mr. PC. Kay kaning yuta, gikan pa siya ko ang mga katigulangan. Kapitan Jack Sparrow. Ang mga pirata mabuhi lamang sa dagat. O ang dagat para sa mga pirata. Apan ang mga yuta, kining mamala nga yuta para namong mga dili pirata. Ug amua lang ni nga among puy-an. Apan kung mamugos gyud mo nga gusto mong maangkon og luna niining maong baybayon, mas mayo nga atong ipaagi nig inom para dili na pud ka makaingon nga grabe na gyud kay ko kadalo nga pagkatao. Naman kay gid nga tuba, napuwi gid nga tanduay, magkontesta og inom. Kung kinsay una mahubog, mapildi o walay maparag-iya. Kung pananglit ako'y makadaog, ikaw may mahubog, ako'y daog. Ako na ang dagat, ako na sa dagyuta. Kamong tanan, akong ulipon. Among ulipon sulugoon. Klaro ba ta ana, Kapitan Jack Sparrow? Sige, musugot ko sa imong hagit. Total kanay kong tuba, gamay lang man ni. Pero ayaw panunog og mga pirata. Kay tao rang sabi. Dili ko gusto nga imo ang kunon tanan. Kay bisag tog, pirata mi. Nagya po mi kasing-kasing. Kasing-kasing nga maibog ninyo. Sayo pa kayo, Kapitan Jack Sparrow. Para muladlad ka sa imong pagkalalaki. Para ipakita na imong pagkabakla. Mas maayo ni, sugla na to ato ang pag-inom. Aron makita na to ang atong tunay pagkalalaki. Kung unsa-unsa ka, ug unsa-unsa pugo. Sige, binadahi. Dili ko gusto mo tapan nimo. Kinahanglan na ko diri sa atbang. Bangko. Imo kani, Mr. PC. Imo sa kini, Kapitan Jack Sparrow. Tanduay from the mountain. Ang nakaanindot ni Kapitan Jack Sparrow, gusto nga nga moangkon og yuta dinhi nining baybayon o diya sa kabukiran. Gusto ko nga maghatag kag buhis sa mua. 20% ang bulan. Kini mo makita nga yuta dinhi, kini mo mana. Pwede kang magpatuko dinha og building. Or pwede ka mo puyo dinha. Taman sa gusto ka puyo. Kana kung andam ka, mohatag ka og 20% nga buwis matag bulan. Nakita ka ng palaya, Mr. PC. Ako'y kapatuko ka na. Unang ka nang giingon nimo nga kanay imo nga kapuno. Tagaan ko mo 20%. Di ko musugutan. Kana mga istorya nimo. Di ko musugutan. Tago ko'y bruganan. Wala kay luna diri nga makuha. Ug ako yung magbuot. Unsa? Nagpatukod ka din ang balay. Kung walay kulok panangis sa kuwa. Sa imong giingon nga imuha ni yuta kabilin sa imong katigulangan. Pero sayod ko nga kining yuta diri nga mamala sa amo ning katigulangan. Apan nga kana ni-insist ka man nga imuha kining yuta kabilin sa imong katigulangan ug gani nagpatukod ang kanang balay walay pulo panangit sa kuwa. Atong daugo ni pinagi og kompetisyon. Grabe ka kahambog, Mr. PC! Iinan ka nga dili ka makaangkon aning mga yuta! Kauna ka lang, Mr. PC! Dili lang nato ni Pagi og patay! Ato ning Pagi og mura! Kapitan Jack Sparrow. Grabe nga pagpanginsulto ang imuhang himo sa buka. Dili nato ni Pagi og patay, Mr. PC. Nagkauna lang ka mong sa imong armas. Kung siya mo nimo nga dula, dili ka nako atrasan. Kapitan Jack Sparrow. Bisan ka sa gula, makauna gyud ko perbe. Pero kini imong gihimo sa mua, dakong papanginsulto ni imong gihimo sa muang tagamala. Kay wala kay pagpangit, wala kay pagpahibalo imong gangko ni ta nga giingon nimo nga kabilin sa imong katigulangan ug gitukuran nimo na og balay nga nada sa bungtod. Apan, subok pa lang doon, Jack Sparrow. Kay di ko magparagana sa akong himuon sa imuha. Bisan pa kini imong mga sakop kini dagkan kani. Unsa ba imong gusto? Boss, apuson na to ni! Patay ko patay. Ay mo pabuto. Magbulo ta. Bulo. Kapitan Jack Sparrow, atong tapuson ni pinaagig bulo. Hoy, yung arbas. Dili ko, boss. Kailangan niya mo muna ko ba? Kaya bulo ni mo, oy. Kaya ko kayo, boss. Unsa man kini imong busing mo akong una og busil. Ayaw lagi, pagpagpuan diha. Sige, iban, ipaam ang armas. Sige, bulo mi. Winong lang po ko. Usam na yung way plus. Sige, boss. Kaya sila may ilong natin yung boss. Bakon, boss. Ang ina mo, boss. Bakon. Kana. Sige. Sige. Ayaw, lamig. Tanan niyo, sir. Ay, mga big. Liwat sa ko. Giuhaw ko! Iwan kasi mga hagos! Kung man, Isa ka ng paratamos ni Naplupix! Kaya pa, Abante! Baro. Basta makainom lang ko! Makusgal ko! Baila ko! Pagawas ang imuang kaisog ug kusog. Kung man, Kapitan Jack Sparrow, kaya pa. Di ko mo surrender!